Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw Domingo, ako nang gibutang sa caption ang teksto. Nagisgot kabahin sa pag-ingon ni Jesus, bulahan ang mga kabus. Mga igsuon kanus ara na bulahan ang kinabuhing pobre. Walay ganahan anak kay dili na lalim. So unsay naa sa kapobrehon nga makapabulahan, kana mo'y atong awaton. Aron masabtan nato kini akong gamiton. Usa sa mga practices sa simbahan nga nagkahinay nagkawala kining magpuasa before mo simba. Ang uban gani diha siguro karon pa kabalo. Ang sa una, usa gyud ka adlaw, dili mo kaon before mo simba, nahimo nang usa ka oras. Nganong magpuasa man? Nakasulay ko ana, nagmisa ko, physically, literally gigutom kay ko. Nga kanabang excited na kung muabot na ang communion, kay at least makakaon ko sa lawas ni Kristo, okay na. Pagkaon bitaw nimo, matagamtam nimo ang kanabang fulfillment. Masumpay di ay na sa imong espiritual nga kinabuhi. Nga Lord, ikaw ra gyud di ay makapabusog nako. So mga igsuon, ibalik nato ang fasting before mo simba. Now, maunay rason nganong miingon sa Jesus, bulahan ang mga kabus. Kay kining mga kabus, mga igsuon, wala na sila'y kwarta or material nga gisaligan ang Dios ra gyud. Maunang milyon ang mutambong sa piyesta sa Nazareno sa Quiapo. Nganuman, tanawa ang imahe ni Kristo, gapasan sa krus gaantos. So ang mga kabus makarelate, Lord, salamat sa imong pagpabati nga wala mi mag-inusara sa among pagantos. Salamat sa imong pag-uban kanamo diha sa among pagantos. Ikaw ra gyoy among gisaligan, Lord, wala gyoy lain. Kana nga kakabus mga igsuon ang gikinahanglan ni Kristo. Muna ang Pilipino bisang kaapike, igo rang muhilak pero dili mo surrender. God bless.